Dini sa aton ipahibang ng mayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga way exempted sa balaod og nanghinaot kini nga magsilbi nga pagtulunan sa tanang nga kawani sa gobyerno nga magtinarong sa sulod o gawa sa opisina. Kini man gitaktak na sa serbisyo sugod kagahapon ang hubog nga kawani sa City Hall nga nag-viral sa social media o man nga nakakita kini kagubot nga nahitabo niadtong Miyerkules. Nag-viral ang video sa social media. Gamatod pa si alias Juk nga nagpailang empleyado sa City Hall ubo sa City Administrator's Office. Ang nasuko human wala gi-apil sa lamisa sa kababay. Matod pa nga gikomot ni alias Juk ang naong sa maong babay o gawas nini niluwat usab kining pamahayag. Ang maong lalaki nga siya mo'y gahimos payroll sa kapulisan. Gikumpirmar ni Lapu-Lapu City Administrator Attorney Danilo Almendras nga ang lalaki sa video usa ka casual employee o admin aid sa ilang buhatan sukad pa nitong hinapos nga bahin sa 2019. Gipaimbestigaran na gilayon sa mayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu og nasuta nga doon na ginahimong kalapasan si alias Juk. Mao nga gipataktak dayon kinis mayor sa pikas nga bahin. Gibutyag sa city administrator nga gitaktak na sab sa Lapu-Lapu City Hospital sukad nitong Pebrero 21 ang obigay ni nga gireklamo sa usa ka 18 anyos nga pasyente. Nga matud pa misulti kining mga pulong nga bato kaniya. Ang naasoy nga obigay ni usas mga special job order personnel sa Lapu-Lapu City Hospital gipasabot ni Attorney Almendras nga dili na kinahanglan pa kay paubos sa due process ang mga job order personnel o casual nga mga empleyado nga nalabigit sa mga binuhatan kay nalatid man usab kini sa ilang gipirmahan. Apan naghimuan nila kini og pakisusi aron pagkumpirmar sa mga taho o gireklamo batok sa mga nalambigit. Morning Cebu!